Ihulagway kung unsay masabtan sa uban diha sa gawi sa usa nga nahigugma sa Dios. Ang mga tawo makakita sa gawi sa usa ka tawo nga nahigugma sa Dios pinaagi sa iyang kinaiya ug mga buhat. Kining first four commandments nga atong duty ngadto sa atong buhi nga Dios. And thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee any graven image. Thou shalt not take the name the Lord your God in vain. And remember the Sabbath day to keep it holy. Man ang atong duty ngadto sa atong buhi nga Dios. Na sige nga sa selected messages, no one can love Christ and not love his children. It underscores the principle nga kadtong matinud-anon sa Dios, matinud-anon usab sa ilang isig katawo kay ang tinuod nga gugma ngadto sa Dios natural nga magdala og gugma ngadto sa uban. Ang usa ka tawo nga nahigugma sa Dios magpakita niini pinagi sa iyang kinaiya nga puno sa gugma, kaaghop, kalinaw ug integridad. Ang iyang kinabuhi magpakita sa bunga sa espiritu ug mahimong usa ka halandomon nga testamento sa gugma ug sa grasya ni Kristo.